Hi guys, good morning. Nato mi sa mong mission karon. Nami mission karon guys. Ang sa itong mission tong? Na guys. Nag-action tag kabalaka gid ani ron. Ang Chocolate Hills. Mountain Sapa. Ay guys ha. Ato pa mi dito sa Atbang. Ano gikon dito? Kung ang isda tong ug ang langga mag-uyab, asa sila puya? Ha? Ang mamatay bang isda kay uy dagat. Na. Matay ng langga mong langoy. Dindo tis kandeng. Bangun pa ka? Nata ka? Asa man ta guys? Sulop naman gini guys. Baliakag. Makin bugas guys no. Pinta ng kilo guys niya. Ayan ito flight guys. Mahal ko sa bugas guys. Pas mo itong anak guys. Loh, anak ko? Yung bata ito guys. Yung kaan guys. Yung 20 kilo. Magyata may tabo lagi rin yung 20 kilo bugas guys. Mahal ko lang guys. Lukulugan na tas presidente. Mahal mo sa mot. Presidente si Marcos. Ang bako ng dulo. Dari guys, nice guys. Ayo guys, init. Diretso guys, terus melihat guys. Ibig guys. Ibig guys. Ni unggoy guys. Eka. Unggoy guys oh. Huh? Last video na to, katong gipos na to. Green pa kayo to, pato yung mga karaman, harvest na. Harvest na. Ah, kalito, gipupo lagi kalito di ay. Mila. Si Lita? Lita? Ano, ipakuha ra niya? Oh, yan. Kisa lang na diya? Oy, kawatan ako maes! Sila, ito niya. Mana backup ba?